mo kastanan. Ramo ni ang utok, oh. Oh, oh. Atong tilawan ang utok sa kanding. Pamata sa kanding, oh. Itong kwaon, inita, eh. Mata sa kanding. Atong tangag sauce para mo lamit, laputay. Ato ding giluto is kalderitang kanding ala tatay upaw. Lami kaya ni guys, lata na natong kanding daan, no? So, mauna atong mga isagol, no? So, onion atong tirahan. Same as usual. Bell pepper. Comment ko no mo be kung kinsay hilig diha og kamao mo luto og kalderitang kanding unsa inyong style. I-comment ko no unsa inyong mga recipe diha sa ubos. Butang kog taga-asa mo dapita para mahibaw-an nato ang asa na ni naabot ato ang video din. Optional ra ni pakapin ni ganina dito pagpalit ako sa lamas. Apil lang nato. Kani atong spring onion. Okay. Ay salon tring apil ang puti. So ato lang gisalon guys, nakoy oil dre. Limpyo ra ni kadtong gamiton. So kita na mo diha no sa top view na to. Lata na ni atong kanding, ready na ni. Pinahayan lang nato para di mahubas. Onion. Kanina tanan. Sago lang nato. Pwede pang uban, ilahos ninyo dira. Oh. Ang kamatis, iritso ra na ako dire. Sa ato ang sina na to gamay pang paruma. Then ato na ni mix. Oh. Umot na kaya mix ato dire. Sa ato ang kuan. Oh, wow. Oh, marag siya katong style na kung balbacoa ba. Lihon na tong sa kanding din akong gamit. Okay. Kayon para ma-mix up. Kalami oy, humot kaayo. Lata na kayo siya guys. Say mo kaon ani be, comment down. Taod ato ning tilawan sarsa niya lami kayo. Add na to ko. Carrots. Ada ato ng carrots din. Ato ning gisalon ang peritohon kadiyot ang patatas. French fries, parang French fries. Lamig na kayo. Sagol na yun.
Ato lang ning pabukalon until maluto. Let's go. Luto na. Ato na ning birahan ang ulo sa kanding. Special. Napoy tiil, parang ador kaya di siya makago. Salsa. Itong ilahi ang salsa, guys. Ito lang anaan kamay. So guys, mga unta ninyo sa kanding, no? Mo nitong giluto ganina. King lamia. Da kay kuan. Stick knife diri. Ito ko saba no. Pero na koy rice. Oh my goodness. Diri ang sauce ay kalami. Tirahan na to una ang kuan. Sana. Dunggan. Tingnan din. Nami ang. Okay. Tel na. Ngayon dito na ninyo kuy nako si Ador diri sa kutubangan. Shout out kuan si ito Slat. Giano from asa na sila lab? Florida. Ronaldo. O si Donaldo. Atong Abel Watcher. Ang lami ani guys ang utok. Taka ka. Homo kastanan? Ano to kayo nag-pressure? Wala na ko pressure. Wala. Ano humok man? Homo ko ni daan, ilatan na mo ni daan na mo ang kuan. Okay man. Kaning gading katuning murag hybrid dagko ba? Abel no. Hybrid ni. Sauce oh? Ang sauce? Nako rice dre ha. Kadang yung ka. Saba. Atong suwayan ang ukab ang ulo. Now ang buak. Kuha na to ang utok. Sayang na kay pagluto no. Ang sayang ang kaon. Ito ko. Utok. Ito ano? May bangal. Taka. Hulugan pa mang unog. Hanggang ka na? Namin ni pulutan guys. Ray. Ato ang bukon ng u. Itong gunitan kay ma. Kuan niya. Hintay. Taka. Tagak na niya. Dala. So, nagbuak ko. Oh, first time yun ako guys. Ito ko yung plato na. Uy. Okay. Nga naon manigod. Uy. Ay, ganyan na lang guys. Lisus ta tayo pa. Dagkuan be. Niya. Sa kanding.
Di po ko kahurot ane. Sobra ane kanon gihapon na to. Pero ganahan ko makuha ng uwo. Oh, kanan be. Buwak. Buwak kay. Mas bago po ay ra. Nga? Yan, buwak di ari. Utang kasi mong plato. Atong kanon be. Barugan na to guys. Yan, suod ng kutsilyo. Tara, ang stick knife. Gahi-gahi pong uoy. Gahi-gahi yung uo. Nadukdukon dahil. Ako sa ko anon ha. Dukon gamitan ako dakong kutsilyo kaya maglisod ta dire. Tara guys, nakuha gyud ako. Tara. Ang utok, nakuha gyud nato ang utok sa kanding. Itong style na para malami pag-aayo, itong salsahan. Ana, kita mo kaon na ni be, comment down below ko no. Oh, ha, kalami. So tiwas na kaon na to ang utok. Ramo ni ang utok oh. Oh, hoy. Let's try then sa sauce. Saba kay mo iro ay murag yabag. Saba Lunga, ito. Dara, atong tilawan ang utok sa kanding. Yummy. Sasahin nyo guys. Kay matas kanding oh. Tungkwaon, inita eh. Mata sa kanding. Atong tangag sauce para mo lamit, laputay. Utok, last ng utok. Tagak. Tangan na to aning sauce. Guys, hindi na ako kahurot. Busog na guys, upaw. Daghan na nakaon. No? Kung ganahan mo yung naning nga video, mo galing mo to subscribe sa itong YouTube channel, labi ng Bisaya kang dako, no? Mukbang nga Bisaya. Happy Sunday everyone, no? Happy farming habit. Tayo naman tagoy manukan ng channel pod. Subscribe po ninyo hilig mong manok. No, ato ang kaldereta recipe og kainan time, no? Episode.